maadjong buntag, maadjong udto, maadjong hapon ug maadjong gabi kanyang tanan tibuok kalibutan. Bisan tud ako karon ani ako sa pajag sa bukid, ang importante nga mahisgutan ho ang pulong sa Ginoo. Mao na yung tema ini rong buntaga nga ang hitungod sa Biblia alang atong nangakuwang pagkahibaw. Pahuna nga ang akong tema karon may balikon ho kining Biblia. Pila man kadto ka libro ang sa Biblia. Nahikarga sa Biblia nga kahiusahan man ni sa mga libro. Inungduman nato nga ang 46 ka libro na gikan sa Genesis ang daan tugon na. Disan si libro sa Genesis ngadto sa ikaduhang basahon sa mga Makabiyo gitawag na hidya og sa nilatin og Septuagint version. Septuagesima nilatin na ang nakahulugan ana si 70 o si 72 ka mga tao ang naghubad ani gikan sa banay ni Jacob. Kanang matag-usa nila 12 man to ka banay ng anak ni Jacob, unom matag-usa kanila di sa ato panahimo nga kuan kana na ang 72 ka mga tao. Genesis 35:22 mao na diha nang mga igsoon ko diha ni Kristo ilang gitabangan kini hubad. Unsa kining isa gikain ko nga Septuagint version sa gikain ko na balik ko na ho 46 na hidya ka libro gikan sa Genesis ngadto sa kuan ikaduhang basahon sa Makabiyo. Og diha sa bag-ong tugon adunay 27 na ka libro gikan sa libro sa Mateo ngadto sa Revelation kung gipadayag. 27 ka libro na unsa sa ato pa 27 ipuno dito sa 46 sa ato pa 73 ka libro tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Unsa kinsa may naghingalan ini og kuan bag-ong tugon sa 27 ka libro? Usa ka martir sa simbahan nga Katoliko nga si Justin sa tuig 150 idi mo naghingalan inig bag-ong tugon sa 27 ka libro. Unsa kinsa man puy naghingalan inig Biblia? Ang naghingalan inig Biblia usa ka obispo sa simbahan nga Katoliko nga mao si San Juan Crisostomo sa tuig 386 ang naghingalan inig Biblia kaning kinatibuk-an na sa mga kahiusahan na sa mga libro nga nalangkob na diha 73 ka libro mo hingalan si San Juan Crisostomo sa tuig 386. Unsa kinsa may nagbutang inig mga period? Ang nagbutang sa mga period usa gyapon ka obispo sa Katoliko sa tuig 600 ngadto sa 630 mo'y nagbutang sa kuan. Kana na ang mga period og mga tuldok si Saint Isidore Sibili sa tuig sa balikon ho tuig 600 ngadto sa tuig 630 mao'y nagbutang ni ani. Unsa kinsa may nagbutang og kapitulo? Mga igsoon ko diha ni Kristo ang nagbutang sa kapitulo usa gihapon ka kadako sa simbahan nga Katoliko nga mao si Cardinal Hugo de Santo Caro sa tuig 1227 ngadto 13 ka siglo. Mao naghimo niya ng butang sa Biblia og kapitulo. Kay ugwa pa ni kapitulo o bersikulo maghangos-hangos ang atong mga isuon nga mga pastor ug basa kay wa may mga kuan kanang kinutuban ing nunta ug asa sila dapit mohunong. Usa kinsa man puy nagbutang ini og kanini ang bersikulo. Usa ka pare nga Dominikano si Santos Panini sa tuig 1528 mo'y nagbutang og bersikulo. Busa mga isuon ko diha ni Kristo dili kining Biblia dili kini humanandaan gikan sa langit kun hulog gikan sa langit kun dili ang responsable ang nagtapok sa mga libro ni og naghiusa sa mga libro ngadto sa 73 ka mga libro mao ang simbahan nga Katoliko. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo nga kining Biblia nga kahiusahan sa mao na nga gitawag ni San Juan Crisostomo usa ka obispo sa simbahan nga Katoliko og Biblia sa tuig 386 AD. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo. Tingali makaingon man sila, uy, hay may sakto ani nga ang Biblia sa atong mga igsoon nga dili Katoliko aduna may 66 lamang ka libro. Naglangkob na daan og bag-o samtang sa Katoliko 73 man ang kalibro. Ang tubag ana mga igsoon ko diha ni Kristo, kining atong mga igsoon nga mga dili Katoliko kanang 7 ka libro ila kanang gikuha ug nahimo na laman ng 66 ka mga libro gikan sa daan nga tos bag-o 27 sa kana na ang kuan kana na ang bag-ong tugon wa nila kuha yang bag-ong tugon ang daan tugon mo ilang gikuha og 7 nga nahimo na laman ng
kuan ila 39 ka libro gikan sa Genesis ngadto sa basahon ni propeta Malakias kay gikuha na nila ng 7 ka libro nga git kana na ang ila nang gitaktak tuig sa tuig 1827 na nila pagtaktak na. Pero ang tinuray nilang hubad nga katong hubad nga King James version sa 1611 kumpleto pa na wa pa na nila kuha na 73 gyapon ka libro kay mao man ay gihubad sa mga igsuon na mga protestante ng King James version sa tuig 1611. Unsa ila na nang gitaktak sa gikaingon ko na sa 1827. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo og magisgot tag kadaghanon sa Biblia ang ato mo insakto kay mao may ang simbahan mga Katoliko mao'y nagproklamar ana sa gidaghanon sa mga libro pinaagi sa mga konsilyo konsilyo sa Nicea 325 AD daghan pang mga konsilyo busa igo na nga ahong ika pahadjak ninyo mga igsuon ko diha ni Kristo nga kita nga mga Katoliko kinahanglan gadud mga tuon ta mutsutan-aw kita mubasa kita mga kasaysayan kay diha sa kasaysayan atong mahibaw-an kun ang mga tinuod nga kana na ang buhat pod sa kanang simbahan sa Katoliko nga dili man na mabasa sa Biblia kun dili naa sa mga kasaysayan mga igsuon ko diha ni Kristo. Busa dili kita angay mutuo sa atong mga igsuon nga magwali nga kanang maora na ang maunay kadaghanon sa Biblia ila 66 ang ato mo ay angad dyan atong tuuhan kay sa gikaingon ko na ang simbahan nga Katoliko mo ay responsable sa nagtapok sa mga libro o naghubad ni. Amen.